What's up mga guy? Welcome back to my channel. Wow! English na lang wait sa. So, ato ng topic karon sa kay atong kuan sa katong akong amigo nga kumayo mo okay ba sa sapatos. Yeah! Supposed to be. Supposed to be. Pero kuan bitaw, sayang kayo kay sa karong hapon ng tower, karong adlaw kay kuan magkuyog ta mi diri karon sa balay pero busy magina siya good kay sige pangukay sapatos. So, kuan before na ko makuha sa shoutout din sa shoutout sa kaninga mod na nindot di kayo. Nakasample yung mga, hello, hi, Priv! Wow! Oh? Social, you know, social. So, sa vape park, musa mga ito siya, vape park. So, ato na shoutout niya. So, try na ta. So, karon guys, di ba niya mo ko nga naimigo na ko nga maayo kay mo ukay nga kuha na lang pangalan ako Sapatos Prince sa Cebu. So mao ni siya akong sample nga napalit niya dugay-dugay na pud ko napalit niya for only 600 pesos sus. So kani siya man siya sample. Yan na siya mo niya mga baligya dito. Sample niya na to. 100. Pil na ko eh. So kani siya digid siya ingon nga kuan gid nga bagko ni gisig naong gid. Kuan gid siya mga nasa mga tatsa kay iskanan gud pero okay kay nga pagkasikanan no. Wow. Tagaan ta niya og tips sa pagpangukay og mga ngani. Mga nindot. So, i-mention na ako nga niya. Grabe, gidimita, gidiri magalit. Nari ko sa mong kundi na ito yung background sa Fang. Ito yung background Fang. So, before na ko makalimutan sa ato sa ipakita ang facture niya. Mga na siya. Oh. Kita na mo. So, kita na mo sa picture, di ba? Kita na mo sa picture sa gwapo, no? So, ada na siya niya. Ako na mentioning name, yun mo na siya. So, ang akong pangutanan niya, yung mga basic lang sa mga pagpangukay o kanus siya nagsugod. So, ano siya? Kanus siya nagsugod o baligyan mga sapatos. So, iyang tubag kay Moni. Nasubusan na tubag. Started month of April 2018. 1 year siya, last month lang. So, question number 2 na ko kay anong kaning business yung gipili nga na may daghan nga business mo nunaan. So, yan to bagay. Nagyan ko subos. Ibog ko siya mga sapatos. Siguro maujud na yung passion niya. In short lang, hilig siya og sapatos. So, kana mga hilig og sapatos diya, paminaw naman ni kay basin maka-order man niya tungudan niya. Maibo ka na. For only 600 pesos na akong palit niya. 600. Okay. Question number 3. Unsay pinaka na-pick nimo na sapatos na gusto nimo sa business pero wala niya gibaligya. Iyang tubag na gipasubos. Kitsa niya tubag. Few inches later. For now, wala pa jud ko no siya wish nga naabot sa kanang iyang sapatos gid nga gusto kay Jordan shoes kuno mga Jordan shoes nga once in a blue moon lagi kuno na maabot sa mga ukay-ukayan kay lisod jud kay kuno pangitaon na siya kay once in a blue moon di ba nya kung naam gani kuno Jordan dili ko kuno size niya pero na siya mga branded shoes na iyang napalit pero kanang gift pod niya sa iyang self, brand new shoes niya, brand new. So, hoy, amigo, brand new nimo ba? Kaya ko, babe. Ikaupat na question. Wow! Okay, kani, kaya mo na yung gusto sa mga viewers, no? Kani, kay mga hilig sapatos din mga viewers, no? Unsay tips, kung saan pagpili sa quality nga sapatos sa ukay-ukayan. So, ayan to ba? Kaya nasa umbos ha?
Ato yung suwat lang, makikita ko. Lapit. So, yung number 1. Branded shoes. Branded shoes like Nike, Adidas, UA, Onitsuka, Vans, Asics, Converse, Reebok, ug Jordan mga brand. Mao na yung mga branded shoes nga ipang-mention. So ano mga nagkuan din sa mga ukay-ukayan, no? Mao ni pangitaan nga branded shoes. So ikaduha nga yung giingon, the colorway of the shoes kana mga dili pod ingon nga murag rainbow pud kay tanan, murag Digimon na, Digimon. Nya kanang nindot pag mga combination sa color ba kung kibaw juga unsa ang pag-combine sa mga color gid mga. So yang katulo nga yung giingon. Tan-awon kuno niya ang tag size ug unsa kadugayon ug kanus ag-release kana wa pa ma-expire ang mga material sa sapatos. So kanay siya iya gining gikuan gid iya gining gitanaw iyang gi Mot gyud sa niya, o jugo kibaw gyud sa niya tanaw-tanaw gid no pero nindot yung quality yang napili gid. So kanay mo ni pinakaganahan ninyo sa iyang kwansa. So ano siya ngina asa ka pwede ma-contact or makontak sa mga buyer din, makontak sa mga buyer na gusto mo palit nimo. So ang iharang ang iharang giingon ako, ayang ato ba ginagya pon sa ubos, di ba? Mo gyapon na sa ubos. So just add yung account. So yung account kay AL Basubas. Al Basubas na siya, Al Basubas. So mga ganoon ako i-shout out din, shout out. So shoutout din sa sa Winter Melon nga naghimo gini the worst e-juice niya sa kanina hurot na gyud mo pinakalami gid ako natilawan jud as of now pero lami jud with the heart din siya. Mad Monkey Green Mango niya og sa katong Soft Vape Shop o sa sa Zeg Food Innovation Corp. So shoutout din sa so since Tagalog man ni dyan, no? Tagalog maglagot ko patagalugon jud ko. So shoutout nga pala sa Vape Park Vapor Station Manila, no, kay mo ni si naghatag. So kani siya kay shoutout pala kay Alvin Baltazar ng Vape Park Manila. So ayan, sinoutout na kita. Tapos yung sabi dito, shoutout daw kay pogi nga staff sa Vape Park Vape Station Manila kay Alvin Baltazar. So shoutout naman dyan at pahipak din